Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. So murag ining yuba din kamatayon sa lain nga pagkahubad. Bisan ang hadis, hadis ka na ang butanganan man sa mga taong dili katong mga nangamatay na. Ang hadis, bisan ang hadis dili makabuntog niini. Pero sa pagkahubad, sibuan, bisan ang kamatayon, dili makabuntog niini. Ang buto sabot niya na, bisag mga matay pa ng mga tawana sa Manila ng Pedro, magpabiling diya po na sa membro niya ng maong iglesia. Nakuha na ito ang point. Kaya sa original, ang kalungan na, bisan the gate shall not prevail against you, against it. Muna ikaw lugan sa original ng Bible, kaya ang Greek Bible. So, qualitative na, gitawag ng Messianic Church, o niya sa ako nang isikutan, gitawag na ang mga membro niya holy people of the Most High. Asa ang mga nalitas-litas, pinadayag 29 sa Daniel City, Dati City. Sa laing pagulagway, ang mga tao din sa Daniel Kapitulo 7, Versículo 27, giulagway sila. Sa Salmo Kapitulo 89, Versículo 7, itawag sila og member of the everlasting kingdom. Membro sa walay katapusang ding harian. Natural, kung membro ka sa walay katapusang ding harian, dili na mga matay ang membro anang mong iglesia. Panagyaw na bisan ang kamatayon, dili makabuntog niya na. Bisan mamatay na siya, magpabilin niya po na siyang membro niya ng maong simbahan, mamatay sa lawas, di man na mamatay ng espiritu, na panahon, mangyapo na. So, yun na iksoon. Ang mga gitaw na itong Messianic Church, may ikaduhang klase. Agto na nining, ikatulog na. Kaya ang primero, Church in the Wilderness, ang sunod ka itong Little Flock, kanya midaghan dito sa mga buhat, so di kita ito nga daghan, naisip lang yapong Little Flock, kasi may sobra na sa linibo na. Pero, kini Messianic, lahid dito kay qualitative na niya. Bisan to, mamawar ang mga katuhana, pero ang quality, mas bugat. Kay sulit man pulos-luwas ng mga membro ani. Pulos-luwas na katong dito sa Little Flock, sagol pa man to kay si Judas na membro, sa pira na membro, di pamatay diya kung Ginoo, pero membro siya na itong mga Little Flock. Karon anin kasi kaupat, yung gitawag na ito og mystical body. Tingali nakasabot na mo na ng pulong mystical body. Ang buto pasabot na espirituhanong lawas, espirituhanong kaupungan sa mga tao. Nag-involve gyapon na og physical body. Pero most on international ang scope ani so. Ang iyang category dili basta-basta. Ano man, ang head ni mao si Christ, ali na basta-basta. Dito na itong Messianic Church, si Pedro mo ulagway nga mo'y kunato, mo'y silbing founder. Ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ikaw Pedro, ikaw mo si Pedro. Ibabaw nining bato pagatukuron ko ang iglesia niya. Matutulya ang gahaan sa habis o ang gahaan sa kamatayan, dili makabuntog nining mga iglesia. Pero kini sa ato karon, wala na isaad ngadto sa kang Pedro. Ato mabasa din sa 1 Corinto 12:13 ngadto 27. Ang tanang mituo karon sa panahon sa grasya, gawas nga nangaluwas, gipakapot ngadto sa lawas sa Ginoo, pinagis bautismo sa balaang espiritu. Spiritual ang kalidad niya. Ano man, di man na pwede ni ipakapot ni atong lawas physical ngadto sa ulo. Amo si Kristo, kasi Kristo to amang karon sa langit man naglingkod ang atong ulo. Ang mapakapot ang atong espirituhanon nga bahin. Manang sa adlaw sa kaluwasan, nahius ata espiritualidad kinabuhi sa Ginoo. Pinagis pagtuo. Sa adlaw sa kaluwasan na igsoon. Pero ang tanan nga mga membro niya pa sa lawas ang uban. Ang uban nga matay na, pero wag yapon sila kuhaa, ingon nga kabahin niya ang mga lawas. Kamaturan niya na, paglalin igsoon, banhawon yapon itong nangamatay ng membro ani mo uban sa lalin. Ano man, kay part man sila sa spiritual body, kanang gitawag itong spiritual church. Nangamatay lang sa physical, pero ang ilang kinabuhi, kabahin gyapon sa lawas Ginoo na kung lalinod ang lawas Ginoo kining spiritual nga lawas dadto sa langit kay langit na tuluyanan ni karon doon banhawon to sila mo ning gitawag nato ni body of Christ. Kining body of Christ karon mo ning iglesia nga spiritual
sa ato ni nga panahon. Atong basahon ang referensya igsoon. Ani ata maghisgot sa sulat ni San Pablo. Kay San Pablo na may gipadaygan ang igsoon kining body of Christ under ni sa mystery program. Atong atuan ning Episo kapitulo 1. O niya basahon tagsugod sa 22 ngadto sa 23. Yan napatay makita dia sa 1 Corinto 12:13 ato nang nagisgutan ang 1 Corinto 12:13. Ato na lang naisgutan ning ato na lang basahon ning Episo. Kay ako naman nagisgutan ang 1 Corinto 12:13. So basahon ta ning Episo kapitulo 1 22 ngadto sa 23. Kay dinhi igsoon maulagway nato kung unsa ni San Pablo pag ulagway ang iglesia karon sa atong panahon. Kaya akong balikon para sa nagsunod. Episo kapitulo 1, magsugod tagbasa gikan sa bersikulo 22 hangtod sa bersikulo 23. Niya igsoon. Atong pa din gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo kanang mimbing ka sa bali. Ug alang sa simbahan, gimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Kanang simbahan na diha mo ni kita itong body of Christ. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Dili ka ng building na simbahan. Dili pud ka ng mga tao lang ang buto sa budana. Katong yung nangaluwas. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya na mao ang naghingpit sa tanang butang. So akong balikon kanang body of Christ kaubungan na sa mga nangaluwas. Lalaking babae, bata, tigulang, tambok ug niwang basta luwas membro ana. Gitawag na nato og body of Christ. Kaya na pwede gisumpay na ngadto sa ulo nga si Kristo kuno maluwas. Kasi Kristo Dios ba na. Isumpay nimo nang wa maluwas nga matuay nag-impierno. Di na pwede. Patay pa nato mga sa Ginoo wa maluwas Episo 2:1 mabasa na. Nya hinukman pa po na silot ka nang wa maluwas Roma kapitulo 8 bersikulo 1 ang mga linuwas din naman hinukman sila. So ingon na igsoon. So mo ni kaupat nga klase sa iglesia. Ni ata karon ini. Kung ikaw karon naluwas na tungod sa Biblia pinagis pagtuo, ang mga membro ni ani kung manang diskutan sa Pablo sa Episo 19 at tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinagis pagtuo. Mo po nang diskutan sa 1 Corinto 12:13 nga bautismado sa usa ka bautismo kanang gitawag nato spiritual kay dili katong sa tubig ato gini klaro. Kay usa ra may bautismo karon. Imo tong isagol tong sa tubig maduha na. 1 Corinto 12:13 spiritual na igsoon kasi espiritu may manug bautismo. Ato ra gong basahon. Espiritu may manug bautismo. Sa Biblia doon ay dili mo kumo sa 12 ka matang sa bautismo. Doon na ganay bautismo dito sa Iglesia sa Kamingawan nga usa ka nasod di bautismo ang kaliwaras panganod og dagat. Di po tubig igsoon may gipawas mas Ginoo dagat. Gipandungan lang sila sa panganod kunya ang dagat ning hubas gipataliwan-an sila sa pinagis pagtantong sa panganod katong dili mo kubot sa 3 million ka mga tao bautismado na sila gipakapot na ngadto sa ilang manluluwas si Moses. Sama-sama po na sa atong panahon karon igsoon. Kining baptism by the Holy Spirit sa adlaw sa imong kaluwasan igsoon. Sa atong kaluwasan gibautismoan ta sa Espiritu gipakapot na ngadto sa atong manluluwas nga si Kristo. Kay kadto si Moses naglandong man to kang Kristo baya. Naglandong to kay manluluwas man tong nagapanguna gani naghisgot man si Moses nga naay moabot nga mas labi pang gamahanan kay kani kana si Kristo na. Sa una, ang iglesia dito usa ka nasod karon internasyonal ang kaugpungan sa atong panahon. Tanang nga mituo sa sa mensahe sa grasya 1 Corinto 12:13 gipakapot ngadto sa kinabuhi ni Kristo pinaagi sa bautismo sa balaang espiritu. Nato ra gong basahon 1 Corinto 12:13 parang magklaro ginatik so kay ato namang gihisgutan nga nangaluwas na laban ni sumala espiritu sa tumuli. Di atong tanawon kung nganong sigurado gyud nga luwas. Ya atong tanawon 1 Corinto 12:13. Ang uban kanato mga Hudiyo, ang uban dili, ang uban mga ulipon, ang uban usab dili, apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa mao gihapong espiritu ug kitang tanan nakig-ambit pag-inom sa usa ka espiritu. Spiritual na siya. Spiritual. Ang nagbautismo espiritu, kunya kun imong tan-awon sa English, we're baptized unto Christ, gipakapot sa body of Christ. Christ na karon ang atong head kun imong basahon ang katong atong ibasa yung Episo kapitulo 1:20-22 ug sa Ulusas kapitulo 1:24-26. Sumuna din
ang kalainan karon isuon spiritual ni sa ato. Katus kang Moses, katus kang Moses, physical as in nation man to. Katong more or less 3 million people. Gibautismo sila, gipakapot kang Moses, ingon nga nasod nga gipanguluhan ng Moses. Sa ato karon, gipakaputas pagpangulo ni Kristo, si Kristo karon ang atong ulo. Spiritually, international ang kaupungan, huliw man og mga hindi karon nga nagtuo na nangaluwas tungod sa grasya pinagis pagtuo. Sila nahimong kabahin ni mong iglesia, pero katong mga nangaluwas ra. Katong wa maluwas, bilang na membro pa ka simbahan nga lokal, di wa ka maluwas, awa ka mamembro aning spiritual body. Pero na membro ka simbahan nga lokal. Muna ako ning gi-alarma ang tanang naminaw karon. Siguro ay taigsuon. Ayo pagsaling na membro ka simbahan nga lokal, basig igo ra ka des lokal, na paglalim di ka madaang ano man. Kaya lalinon ka turang member sa body of Christ, kining spiritual body na si Kristo ang ulo. Di man lang ginayapis lalin na wa maluwas kay wa man na maluwas, ibilin naman na. Kuna nga kadtong naluwas na, sigurado gyud na nga nabahin sa kinabuhi sa Ginoo o pag-abot sa panaglalim, patay ka man sa lawas o buhi ni ng adlaw, dadon ka gyud kay kabahin ka man siyang lawas. Kaya kato nga matay, panahon man to. Ang buhi pang matan sa lalim, ilisdan na lang yung lawas at lawas na di na madunot automatically. Instantaneous na siya. Sakdown ka sa kalit, pero ilisan ng lawas sa automatically og lawas na di na madunot, di na mamatay, kanang gitawag nato hinimayang lawas, sama sa binanhaw nga lawas sa atong Ginoo. Mabasa din na nato pulita igsuon sa naunang Korinto 15, versikulo 53 ngadto sa 58. Kanang nagdiskutan din panaglalim. Kaya atong tanaw ni Colosas kapitulo 1, 24 nga 36. Ano na itong matanaw, ubiyon sa Pablo pag ulag buhay kining maong iglesia. Matod pa niya, kaniadto layo kamo, ang membro ng iglesia kining kamo. Kaniadto layo kamo sa Dios, ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga una-una og buhat. Apan karon, mo ning kausaban, di pasiguli na kamo sa Dios, kadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli og walay sala. Mahimo kini kon magpadayon kamo nga ligpon sa pagtuo, dili matarog sa paglaom na inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Paling ato makita din paling iglesia karon sa atong panahon, naagyo kasiguruhan. Di akong padayon pagbasa sa 24. O karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinagis akong mga giantos, nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia o mao simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa iglesia o gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Busa, kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya kini karon ngadto sa iyang katawhan. So mo ni naging kining iglesia karon nga napurma sa planos Ginoo tinago ni. Pero karon iyang gibutyag. Kabayan siyang tinago ang mga hintil ay karon mga luwas. Pinaagi sa mensahe sa Dios. Gani dili og narin kaluwasan na kay finish transaction gyud ang kaluwasan nga yang gihatag sa mga hintil karon totally dole out mo. Unang finish transaction man iyon sa Episode 2:9 nga tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinagis pagtuo. Karon lang na igsuon, ako nang ibalik-balik yun. Sa milabay nga panahon dili ingon ana ang kaluwasan kay ano man. Naaman toy lahutay sa ila sa una. Mabasa nga litap-litas sa Marcos 3:3 ang mutuo og magpabautismo niya napagilahutay mo na paagis kaluwasan sa milabay nga panahon. Yang mabasa gyapon na sa Marcos kapitulo 9 ug sa I think Mateo, ato yung po, kapitulo 19, ingon na gyapon ang pumula, ni mo tanaw ng Diyos Ginoo nga kanila. Doon na sila gikinahanglan para sa kaluwasan ng mga binuhatan, pero sa atong panahon karon totally rule out. Muna itong ibasa, nga nangaluwas na og dunay kasiguruhan mo walay tapusan ang matag magtutuo karon tungod kay ang kaluwasan karon nga atong naangkon, ako malikon, purely God-given salvation. Sa ato lang na panahon igsoon di padayag. Mulahan ta karon ini panahon sa grasya kay ang kaluwasan di padayag totally rule out. Kana pa ba nga ingon sa Pablo nga tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinagis pagtuo. May pagkahuban na sa English igsoon. Nga naman sa English nga
For by grace you have been saved through faith. Through faith alone. Nga naman, wala may dugang niya. Kanya, gidefine pa yun nga, this is not of your works. This is not of your own. It is God-given so that you will not, you may not boast. Ato ba diya sa English na version kung yung mga ilitagikan sa Griegong pinulungan. Sa Griego, gingon na, Tigar kariti istis Jesus Minoy, daya pistios. Ok ik homon, ok ik ergon, hinami tis kau isitay. Iklaro din na. Salita po dita ko yung mga sibanon tuon sa grasya, kamo nangaluwas na pinagis pagto. Dilinis inyong kaguliyong kaimuan. Dilinis inyong mga binuhatan. Buhat ni sa Dios aron walay bisantin sa magpasigan. Wala sa Griego pa nimong lita po dito. Para sa ato na lagi ng panahon igsoon, kining kaluwasan karon nga totally dulaw. Muna pasalamat sa hubad ka English nga nalitra po paghubad sa Griego. Kaya kanang pulong you have been saved. Nangaluwas na ka na. Ato si Juan, dili kayo bugat kay Igor Aglingon nga nangaluwas. Pumunta nga nangaluwas na, alitra po na sa Griego sa mas paghubad po sa Cebuano. I mean sa English. Paingon na muna nga sa panahon nato karon kining body of Christ, yun na lang atong masabtan nga usa di ka pinagsahit nga plano. Kay tibuok kalibutan man ang kaugpungan niyan. Amerikano ka man, mainsin ka man, ma-Haponis ka man, ma-Taiwanese ka man, o kung sa kang klasiya sa pagkatao, Turko ka man, Arabo ka man, kung mutuo ka kang Kristo nga mo'y atong dakong Diyos, manulas mo siyang dawaton, papuyon ng mga Espiritu sa imong kasing-kasing, mamimber ka nining gitawag sa Biblia o body of Christ. Kaya ang kaugpungan, ani pulos man yung mga nangaluwas gikan at kanilain ng mga rasa sa kalibutan. Manay ato ginamabasa litra po litra sa episode 3:6 o sa 1 Corinto 12:13, versikulo 27, basa gyapon nimo na. Kunya episode 2:21-22, o kunya ato nang matandi po des pinadayag 2:1 ngadto sa kapitulo 3, na lahi ni atong maong iglesia sa pinadayag, kaya sa pinadayag kaugpungan to sa gikan sa 12 ka tribo nga kaliwatan. Samtang kini sa ato karon, ang kaugpungan ni sa international nga katawhan, dili kay limitado lamang sa 12 tribes of the chosen people. So nailain nga matang pod sa iglesia, kini gitawag nga to confused assembly. Grupo ni sa mga tao nga way klaro ang ilang kahimtang. Mabasa nimo na sa Acts 19:32, pero gitawag sila sa Griego og hi ecclesia sonkikomene. Gihubad sa atong English og pulled out assembly. Hi ecclesia sonkikomene. Called out assembly niya. Mao ni silang masuk-anon nga mga tao nga milibildi batok sa mensahe ni San Pablo. Pero iglesia na gyapon ni sila igsoon. Iglesia na gyapon pero wa ni sila klaro. Rebellious man nga mga tao. Pero tuon lagi kay grupo sila sa mga tao nga nagkatigom. Gitawag sa Biblia og confused church or confused assembly. Kanya na kaunom ining mga local churches karon. Iglesia man gyapon ni sa atong paghubad. Pero iglesia lokal. Manang gitawag nato sa Biblia na ay gitawag og iglesia sa Corinto, iglesia sa Roma, iglesia sa Efeso, iglesia sa Laodicea, iglesia sa Smyrna, iglesia sa Thyatira, o daghan pa nga itong makita diya sa Book of Revelation nga matawag nato og mga lokal na iglesia. Kadiin si San Juan nagsulat nato kanila, San Pablo po nagsulat nato kanila. Sa atong panahon naapon din naglumit karon na gitawag nato din sa Butuan og iglesia sa Butuan. Naapoy gitawag nato din sa Butuan og basta ay nagani mga nagkalinlain nga mga ngalan din ay in English, ay in Bisaya, ay Kinatsila, ay nagani akong nabasa nga wala kanang Hebrew. Hebrew po na pagka kahitula, tapoy Griego. Pero ang ilang tumong niya na pagkasimbol gyapon sa mga tao, iglesia gyapon igsoon. Pero akong balikon, ang madalang sa panaglalim kay lalim may atong paglaom karon igsoon. Kadto ra yung nangaluwas tungod sa grasya pinagis pagtuo. Kay mao man ang mga tawhana nga gisgutan sa atong Ginoo nga mipuyo ang Espiritu sa Amahan ug sa Anak diya sila kasing-kasing. Sumalas gisaad sa atong Ginoo sa Juan 14:23,
Gato mabasa po diyan sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13, 1 Korinto 12:13. Kasi sila gawas nga gipuy-an sa balaang espiritu, gibautismuhan po na sila sa espiritu aron mahiusa sa kinabuhi sa atong Ginoo. So ingon na igsoon, na sa tanang manimati karon, kung gusto mo siguradong kaluwasan, kung gusto mo mamimro nga dunay kasiguran sa iglesia nga pagalingon, dawatan ninyo karon si Kristo sa inyong kinabuhi, pinaagi sa mensahe sa grasya. Inong dumanta nga walay laing kaluwasan karon sa atong panahon. Gawas niya itong bili sa pagtuo sa bili sa naulang dugo. Pedroano 9:22 nag-ingon nga gawas pag-ula sa dugo, walay kapasiluan sa sala. Ito ono sitig mo diya kaniya kita may kaluwasan, kita may katubsanan, pinaagi sa naulang dugo, sumala sa kadagaya siyang grasya. O sa 1 Korinto kapitulo 15 ngadto sa 3, yulagway din na ang dugukan sa atong mensahe karon alang sa kaluwasan na si Kristo namatay bilubong og nabanhaw. Mao ning mensahe sa grasya igsoon nga giwalin ni San Pablo diya sa libro sa mga buhat. Ug nakakabig ang mga taga Korinto, nakakabig ang mga taga Roma samtang iyang gipadatan sa sulat pinaagi nining maong mensahe sa grasya. Sa ikaw nga nagapanimati karon, dawata si Kristo diya sa imong kinabuhi, pinaagi sa mensahe sa grasya. Mao lamang king bugtong mensahe nga makaluwas karon. Gawas sa pagtuo nining maong mensahe karon, walay kaluwasan. Gawas sa pagtuo nining maong mensahe karon. Kining mensahe sa grasya, walay kaluwasan. Kung sa dawata si Kristo karon, pinaagi sa mensahe sa grasya. Paano gid tay panahon igsoon? Kung abot sa matas panahon, kung sa uban sa atong kauban sa Pilis Lawak, atong gwapo og buotan na technician, Engineer Melcar Dumagiti o si Engineer Lance Makiling, uban ni Ma'am Joan Felicinda Solis, kinis gyapon nga lagad si Ginoo Pastor Max Solis, magaingon sa dagan. Salamat sa inyong makaunayang pagsunod ug laoman namo nga ang kadagaya sa panalangin sa Ginoo manakan ninyo niini nga punong hinaot ng grasya kalinaw mana sa matag-isa. Okay, salamat. Bye-bye.